DXDC Radyoman Report. Nadakpan sa Naval Forces Eastern Mindanao kun NFEM ang usa ka Indonesian motorized watercraft nga KM Pejuang Divisa 2 nga adunay kargadang mga giingong smuggled cigarettes sa Balut Island, Sarangani, Davao Occidental. Sa official statement gikan kang Lieutenant Commander Jerome Brian Moring, Public Affairs Officer sa NFEM, nga gipanubayan sa DXDC ang barko sa Philippine Navy nga BRP Artemio Recarte kun PS-37 ang nakadakop sa mong vessel din nakuha ang nasa 296 ka mga kinerton nga mga smuggled cigarettes. Sumala ni Moring mukantidad sa 11,840,000 pesos ang mga nakumpiskar nga mga smuggled nga mga sigarilyo. Arestado ang duha ka mga Filipino crews ug duha usab ka mga undocumented Indonesian nationals ug nakakustodiya na karon sa Sasa Police Station aron mapasaka ang kaso. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. Tatak RMN.